Mga higala, mayong gabi sa tanan, ug ang oras sa karon diri alas 5:10 na sa hapon. So karon sugdan na nato ang atong isaysay diha sa ang kasulatan nga mao ang pagbasa sa Bible. So magbasa na ta. So atong hisgutan karon ang sumpay nga bahin sa relihiyon, no? So karon magbasa ta. Magbasa ta sa Mateo 16 to 18. Aning Mateo 16 to 18. Ug ako nagaingon usab kaninyo nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga ganghaan sa Hadis. So gitukuro niya ang iglesia, no? Ang iglesia. So mao ang atong relihiyon, no? Relihiyon. So daghan man gud nga mga iglesia nga relihiyon sa manang Iglesia Apostolika Romana, Iglesia ni Cristo, daghan. So nagdepende na siya sa atong mga nahisulat dinhi sa Bible o ang atong mga tinuuhan kay ining mga tuo-tuo. So karon ato jung klarohon nga unsa nga iglesia nga pagaturo niya relihiyon nga atong gisgutan dinhi sa Dios, no? Kay mao man giingon niya dito ni Pedro. So magbasa na pud ta sa 1 Tesalonica 2 verse 14. Mga kapatid o mga igsuon na siya, mga igsuon, mga kapatid. Pinag-uusig kayo dahil sa inyong pananampalataya tulad din ng mga iglesia ng Diyos sa Hudiya na nanalig kay Kristo Jesus. Nagdusa kayo sa kamay ng mga kabayan niyo gaya ng pagdurusa nila sa kamay ng kapwa nila Hudyo. So klaro kaayo nga ang gitawag diri nga pag-ampo mao ang iglesia sa Dios. Iglesia sa Dios. So ato ni siyang klarohon kay Tagalog manggod ni. Ato ni siyang klarohon sa ato ang binisayaon nato kay kining Tesalonica 2 ngadto sa 14. So ato ni siyang mga Bisayon, no? Mga igsuon, ang nahitabo kaniyo sama usab sa nahitabo sa mga simbahan sa Dios sa Hudiya. So klaro kaayo, no? Iglesia sa Dios. So simbahan, no? Simbahan sa Dios sa Hudiya, sa mga magtutuo ni Kristo Jesus. Klaro kayo sa magtutuo ni Kristo Jesus, gilutos kamo sa inyong tagilungsod. Ingon nga ang mga magtutuo didto sa Hudiya gilutos sa mga Hudyo. So gitukod jud, klaro jud kayo nga ang gitukod diri mo'y gitawag og iglesia sa Dios o simbahan sa Dios. So mo nay akong reliyon nga akong tuan karon, no? Ang iglesia sa Dios o ang simbahan sa Dios kay ngano kini manggod si Jesus gipalit ta sa iyahang mabitaw nga gilansang ta sa krus, gibaligya niya ang iyahang lawas ug dugo, gigarantor niya ngadto sa Dios ang iyang lawas ug dugo mo tong gipalansang siya sa krus para kita nga maluwas. So naata naghupot o naa ang atong kinabuhi diha ni Kristo, diha ni Jesus. O kung magsunod ta sa iyang mga
mga pulong ang iyang gipasaysay dinhi sa kalibutan nga naa sa Biblia nga kamatuoran nga kanang atong sundon ang iyahang mga gipang balita o mga balita, ang mga pulong nga alang sa kaayuhan nato nga lisod kaayo tanang naay lisod gay latason liman kay gugma ang Dios ay higugma ang imong kaaway labaw pa sa imong kinabuhi ay pagkalisod ni ana kita makakaya ka na nato nga gamay na ta mabiklan mao na ni usa nung saon nato maka mahiangkon ngadto sa gingharian sa Dios unsa nato nga kanang relihiyon nga gitukod sa Ginoo ni Hesus nga mao ang iglesia sa Dios o simbahan sa Dios. Kay mao gyud ang relihiyon nga akong gituhuan ambot sa inyo kung unsa kay mao gyud na ang insakto nga relihiyon kay naa na diha sa Biblia nga gitukod ni kining naay Pedro nga mo'y gisangunan sa atong Dios nga pagatukuro nimo Pedro ang bato sa simbahan no. So mao ang simbahan mao ang iglesia. So iglesia sa Dios, simbahan sa Dios no. So ato na siyang tukion og laruhon nga di ta magpataka-taka og pangsulod og mga relihiyon dili ra ba to maluwas og wa jud relihiyon. So kinahanglan gyud nga ingon pa daw nila bisag unsay relihiyon imong tuhuan basta kay magtarong lang ta maluwas ta dili sa ingon ana kay kinahanglan mo mudangop gyud tag relihiyon unsaon nato pagkahibawon masabtan nato ang pulong sa Dios ug dili ta magdangop sa relihiyon. So ang akong gituan nga relihiyon mao ang simbahan sa Dios. Mao ang iglesia sa Dios. So ang iyang ang iyang mga katawhan kita nga mga tawo ug ang iyahang pulong nag-uban nga ang pulong sa Dios mo nang iglesia sa Dios, simbahan sa Dios. Na siya nag-uban na siya so mao na akong gituan. So ambot sa inyo ug unsa kay daghan ng mga relihiyon nga mga pangwartagod karon unang ato jud ang klaruhon sa kamatuoran kay mao gyud na ako ang na ibaluan bahin sa relihiyon no. Kinang klaruhon na nato no, klaruhon na nato nganong naing anak pug ko kay nganong nituo pug ko ni ana nga naa sa kining ing ana nga akong gituhuan nga relihiyon tungod kay mao na akong nabasa sa Bible nga akong gituhuan. So mao po na akong nahibaw sa akong kaugalingon kay mo may akong nasabtan mo nang magbuan gayud ta mag-usisa ta magsabot ta kay ang Ginoo nagpasundayag manggod mo nang ato gyud na nga isanti sa tungon di ta magpataka-taka kay basig mahiad tos mga tiwali nga mga relihiyon. So mao ra putoy ako may gabi sa tanan. Daghang salamat. Amen.